Kabugnaw na ani uy, wa naman nilami. Ang relasyon sama aning gatas. Kung mabugnaw na, wa nay lami. Wala nay ayo. Dili na kaganahan. Mawala na ang excitement nga maghatod kanimo sa pagtalikod, pagbiya ug mangita og lain. Ingon ana usab ang mga relationship dinhi sa kalibutan. Ilabi na ang atuang nga relasyon diha sa Ginoo. Busa igsuon, ayaw tuguti nga mabugnaw ang imong pakigrelasyon sa Ginoo. Nga mawala ang excitement sa imong pakigdugtong ug pakigtagbo kaniya sa matag adlaw Sabado. Nga mawala ang gana sa pakig-istorya nimo kaniya permi pinaagi sa pag-ampo. Ayaw pasagdai nga mawala ang kainit sa imong kanunay nga pagpakiguban sa Ginoo sa tanang higayon, nga maghatod kanimo sa pagtalikod, pagbiya ug pangita og lain, nga sa kinaulian di ay maghatag lang og kabalaka ug pagmahay ug kahaw-ang sa kasing-kasing. Busa igsuon, tinguhaa ang pagkamainiton sa pagsunod ug pagpakigdugtong sa Ginoo. Padayon sa pagbarog sa kamatuoran, padayon sa pagkupot sa imong pagtuo nga bisan sa palibot nimo imong makita ang uban nga nangaluya og mitalikod na. Kay ang panahon haduol na gayod. Haduol na nga si Ginoong Hesus mubalik ug magapadayag sa iyang himaya nga makita sa tanang mga mata. Hinumdumi igsuon, ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Ang Ginoo nagsaad kanato sa Revelation 2:10, "Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life." Jesus is coming. Andam na baka?